citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga bantay bukid sa Davao City, gibansay, aron mapahugtan pa ang monitoring sa mga watershed sa syudad. Provincial Health Office sa Misamis Occidental, padayon nagbantay, batok malaria. Sa detalye sa ato mga balita, miabot na sa Coronadal City sa South Cotabato ang mga ballot boxes nga gamiton sa umaabot nga Mayo 9, 2022 local ug national elections. Pasado alas 11 kaganyang buntag, miabot sa Coronadal City Hall ang 173 ka mga ballot boxes nga mao'y gamiton sa syudad. Una pa man gipakanaog sa F2 Courier ang mga balota, anaa palibot sa container van ang mga personahe sa COMELEC, PNP, City Information Office, PESO, City Mayor's Office ug City Vice Mayor's Office nga nahimong witness sa gihatod nga mga balota sa syudad alang sa transparency. Mitambong sab ang mga representante sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kon PPCRV. Sa karon, anaa sa posisyon sa City Treasurer's Office ang mga balota. Daghang miyembro sa Bantay Bukid sa Davao City ang gipaubos sa forestry training aron makahibalo sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad sa bukid. Apil sa gitudlo kanila ang pag-ila sa lain-laing klase sa kahoy. Anyang report ni Eugene Hinutan. 71 ka mga Bantay Bukid volunteers ang may apil sa Technical Forestry Training for Community-Based Forest Monitoring sa Barangay Tawan-Tawan Gymnasium ning syudad kagahapon Abril 25. Gipangunahan sa mga faculty members sa Environmental Science Department sa University of Mindanao ang aktibidad. Gipaambit ni Chelsea Anica Villanueva, ang environmental science instructor, ang kamahinungdanon sa komunidad sa pagprotekta sa kagubatan ug mga watershed areas. Gipasabot ni Villanueva ang dakong papel sa mga bantay bukid sa pagmonitor sa mga kahoy ug wildlife sa Panigan-Tamugan watershed ug ang kamahinungdanon sa pagkat-on ug tama nga impormasyon sa ilang trabaho. Matod ni Forester Ryle Gonzalez Anyuber, importante ang mga technicalities sa tree surveying nga trabaho sa bantay bukid. Gila raw usab ni Ryle nga tun-an sa mga bantay bukid ang kalahian sa endemic, native, indigenous ug toxic nga mga kahoy nga baseline sa impormasyon alang sa tree species identification. Gipaila-ila usab ni Ryle sa mga bantay bukid volunteers ang mga materyales o mga devices nga ginagamit sa pag-survey sa diametro sa punuan sa kahoy ingon man ang katas-on niini. Gitudluan usab niya ang mga volunteers sa saktong paggamit sa mga ekipo. Human sa lecture, niadto sa Arnold van den Broek ug Norma Havillanas area ang mga partisipante din ilang gisusi o gibisita ang tinanom nga mga native ug endemic nga mga kahoy. Nagpahigayon sab sila og actual survey og monitoring sa lugar din ilang na testingan ug gamit ang mga ekipo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Padayong nagpakabana ang Provincial Health Office sa Misamis Occidental sa sakit nga malaria nga dala sa pinaakan sa lamok. Dili gyapon sila mokumpiyansa bisan miubos na ang kaso niini sa nasod ug padayon ang ilang information dissemination. Anyang report ni Neptali Batuleño. Mialayon ang Misamis Occidental Provincial Health Office sa kasaulugan sa World Malaria Day niadtong Abril 25. Subay sa maong kasaulugan gipanayag sa Provincial Health Office nga padayon sila sa ilang advokasya sa malaria prevention and control o sa pagpahigayon og education campaign ngadto sa katawhan. Nasayran ngang sakit nga malaria mapasa pinaagi sa pinaakan sa lamok.
Hinungdan nga gipahimangnuan ang tanan nga manglimpyo sa sulod ug gawas sa panimalay ug sundon ang mga pamaagi sa paglikay sa paak sa lamok sama sa paggamit sa moskitero, pagsuot og pajama o jacket, paggamit sa mosquito repellent ug uban pa. Base sa website sa Department of Health DOH, ang kaso sa namatay sa malaria sa nasod miubos na kini sa 96% sukad niadtong 1980 samtang sa tuig 2020 60 sa 81 ka probinsya sa nasod ang gideklara nga malaria free samtang sa nabilin nga 19 niini ang wala nay namatikdan nga local transmission og duha na lang ka probinsya ang adunay gi-report nga local transmission. Apan bisan pa man nga nakontrola na ang malaria sa nasod, posible gihapon nga mobalik kini kung dili magmatngon o musunod sa advokasya sa DOH. Neptali Batulinio, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gideklara sa Oversight Committee ang 17 ka mga barangay sa Zamboanga City nga cleared na sa illegal nga droga. Ang matag barangay nakapasar sa gipangayong requirements sa mga ahensya sa gobyerno nga miyembro sa committee. Aniyang report ni Eugene Hinutan. 17 na ka mga barangay sa Zamboanga City ang gideklarang drug cleared human midugang sa listahan ang laing duha pa ka mga barangay sa syudad. Usa ka deliberasyon ang gipahigayon sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kon ROCBDC sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 9 sa Zamboanga City Office kagahapon Abril 25. Malampusong napresenta sa Barangay Cacao ug Barangay Calabasa ang ilang anti-illegal drugs campaign sa committee, lakip na ang mga ebidensyang dokumento sa ilang padayong intervention programs sa pag-rehabilitate sa mga giilang persons who use drugs kon PWUDs sa ilang area of responsibility. Ang duha ka mga barangay midugang sa 14 ka mga barangay sa syudad nga drug cleared samtang laing usa ang gideklarang unaffected. Ang 17 ka mga barangay gilangkuban sa Barangay Licomo, Limaong, Sibulaw, Tiktapul, Tigbalabag, Calabasa, Cacao, Dulyan, Pamukutan, Lapacan, Tolosa, Landang Laom, Lanzones, Pasilmanta, Lumayang, Kapisan ug Pangapuyan. Gipangunahan mismo ni PIDEA Regional Director ug ROCBDC Chairperson Emerson Margate ang aktibidad. Mitambong sab atol sa aktibidad ang mga representante sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City nga sila Community Affairs Officer 4 Montano Cortez ug Dr. Santa Elena sa City Health Office, kuyog ang ubang personahe sa PIDEA, representante gikan sa DILG, PNP, DOH ug mga opisyal sa LGU. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga tourist destination sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur, gipaila-ila. O gatusan ka mga residente sa Oroquieta City na kabenepisyo sa serbisyo caravan. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sa
Sa mga gusto og adventure, adunay gitanyag ang munisipalidad sa Matanao, Davao del Sur nga ginadayon na karon sa mga turista. Hilabi na sa mga mahilig sa spelunking kon pag-adventure sulod sa langob nga inighuman pwedeng maligo sa waterfalls. Makita sab dinhi ang formation sa bukid nga daw anaa ka sa laing nasod nga makahingang hagyod ang scenery nga perti pang bugnawa ang hangin. Busa, ilakip na kini sa inyong bucket list nga adtuanan. Ani ang report. Sa dalan pa lang, mabusog na ang imong mga mata sa nindot kayong talan-aon nga formation sa bukid, hilabi na kung naa ka sa elevated area. Unang destinasyon, ang James Heaven. Relaxing kayo ang lugar nga naa sa ibabaw sa bukid, nga napalibutan og daghang bulak, nga bugnaw kayo ang hangin. Matud sa Municipal Tourism Office, makita sab dinhi ang Sea of Clouds. Hinay-hinay na sab nga mibawi ang turismo sa lungsod sa pagluag sa restriction sa COVID-19 nga nakahatag og trabaho sa mga residente sa lugar. Matanao Tourism opened last year, April 2021. Kaka 1 year lang talaga namin. We opened just in time sa pandemic, in the middle of pandemic. Tapos, ang offerings namin ng mga tourism sites, so we have mountain views, kung saan tayo ngayon. And then, we also have our banner sites, ang among mga caves. So far, 5 naka-caves ang i-assess karon sa DNR and the Airport Tourism. So, we have 3 different waterfalls karon na abre, and then daghan pag mga caves ug mga waterfalls na i-open ang Municipality of Matanao. Usa ang Subon Cave nga unang giablihan alang sa mga turista. Una ka musulod, kinahanglan mo agi og orientation sa mga eksperto sa spelunking kung adventure sa pagsulod sa langob para sa seguridad. Sulod sa langob, dinhi mo makita ang hagdan-hagdan nga formation sa mga bato nga gihulma sa kinaiyahan. Dili man may mga result siya, sir. Hinahinay lang lang. Tama, dili man pinaspasay ko. Kaya nimo. Kung kudyo ko ng mga wantang. Ulo na to, kaya na to tayo na yung mga talagtaat. Talagmahit mga talagtay. Human sa spelunking, sunod nga destinasyon ang Balnunto Falls. Dinhi mo makita nga gipreserba gyud sa gobyerno ang lugar sa tabang sa mga residente nga wala gyud mapasipad-i. Dinhi ka mag-enjoy sa pagligo sa bugnaw kayo nga tubig. As of last year, we have a total of 121,000 day tour visitors just last year. As compared to 2020 we only have 80,000 day tour visitors. So meron talaga siyang increase of tourist arrivals. And then we are slowly opening our overnight stays kasi may mga camping sites, at saka may mga overnight accommodations na rin kami kasi some tourists would want na magstay talaga sila dito overnight since yung area namin is nag-fog siya sa afternoon and sa gabi and sa morning. Busa, pwede nang i-appeal sa inyong bucket list nga adtuan ang destinasyon sa Matanao, hilabi na sa mga mahiligon sa adventure. Hapit libo ka mga residente sa Oroquieta City sa Misamis Occidental ang nakabenepisyo sa serbisyo caravan sa gobyerno nga gipahigayon sa PNP Provincial Headquarters. Apil sa serbisyong gihatag ang medical ug dental mission, livelihood training, aron dunay dugang panginabuhian o pagbuhi og mga hayop. Anyang report ni Neptali Batuleño. Bukapin sa 800 ka mga residente gikan sa nagkadayang mga dapit sa unang distrito sa Misamis Occidental ang nagapahimulo sa nagkalalaing serbisyo sa gobyerno atol sa Duterte Legacy Barangayanihan Serbisyo Caravan. Iadtong Abril 25 sa Misamis Occidental Police Provincial Office, PHQ Camp Major Lucas Naranjo, Lower Lamac, Oroquieta City. Gipadayag ni Misamis Occidental Police Provincial Director, Police Colonel Anthony Placido, nga ang nag-unang katuyuan o tumong sa Duterte Legacy mo ang pagpaabot sa katawhan ilabi na ni adtong anaa sa lagyong dapit sa tanang batakang serbisyo si gobyerno nga gitawag og whole of nation approach. Dugang niini nga gi-integrate ang tanang batakang serbisyo sa munisipyo sa tibuok probinsya para sa mga benepisyaryo. Saysay niini nga ilang gihatag sa PNP ang ilang kampo isip venue sa caravan aron ipakita nga bukas sila sa pagserbisyo sa publiko.
Dugang pa, ang programa usa ka one-stop shop alang sa mga serbisyo sa gobyerno. Usa ka paagi aron ipakita taliwala sa mga pangangkon sa mga rebelde komunista nga ang gobyerno wala nagpakabana sa mga tao ilabi na sa mga huyang. Samtang si 10th Infantry Battalion Executive Officer Major Jeribil Punyo niingon nga ang mga local government units, ahensya o partners alang sa kalinaw nagkahiusa sa paghatod sa gikinahanglang serbisyo sa katawhan. Dugang niini nga ang Philippine Army uban mga stakeholders ug uban pang ahensya sa lokal ug nasyonal nga gobyerno o NGOs andam mohatag og serbisyo nga gikinahanglan aron ipabati sa gobyerno nga importante ang tanan ug wala pasagdi. Ang misalmot sa maong kalihukan nga mga misamisnon nakapahimulo sa nagkalainlaing serbisyo, lakip ng libreng medical check-up, dental check-up, libreng tambal ug bitamina, libreng tuli, libreng eye check-up, distribution sa food packs, mobile library, pagpanghatag og snacks, loot bags ug ice cream, libreng tsinelas, libreng haircut, paghatag school supplies, libreng sidling sa langka, lubi ug utanon, libreng pagpatusok sa dunggan, libreng bakuna, 2x ID ug passport size, police clearance ug WCPD consultation, libre nga legal consultation. Ang ubang mga serbisyo naglakip sa alis kuto, pag-apod-apod sa face mask, konsultasyon sa PhilHealth sa membership, Department of Trade and Industry DTI, Department of Labor and Employment DOL ug Land Transportation Office LTO nga konsultasyon, libreng pagproseso sa National ID gikan sa Philippine Statistics Authority PSA, paghatag og livestock sama sa kanding og native chicken, livelihood training og seminar, cookies making, mix of vegetables pickles, basic solar installation, tusino og longganisa making og welding sa Technical Education Skills Development Authority TISDA. Nasayran nga ang mandato sa gobyerno maong pagpaduol sa nagkalainlaing serbisyo ngadto sa mga misamisnon, pagtukod og lig-ong nga pakigtambayayong sa nagkalainlaing stakeholders, nasudnong ahensya sa gobyerno, local government units ug komunidad pinagi sa paghatod sa gikinahanglang kaayo nga mga batakang social services. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Sugda na sa dili madugay ang konstruksyon sa General Santos City Underpass Interchange Project sa Mabuhay, Bulaong Road ug Digos Maca Road intersection. Gipangunahan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa GenSan ug DPWH ang groundbreaking ceremony sa proyekto kagahapon. Ang Underpass Interchange Project ang pinakaunang mega infrastructure sa DPWH sa Soc-Sargen subay sa Build program ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tubong sa proyekto nga makudhuran ang huot nga traffic ug aron paspas, luwas ug mas epesyente ang mga nagunang kadalanan sa syudad. Gilaumang mahuman ang proyekto sa tuig 2024. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!